Ayo. Opo. Pili mo. Muni balay ni Ma'am Biding de los Reyes. Kinsa siya? Ay, ikaw nay. Nay ka na nga kay masamong nga nakakuha og motor. Oh no. Kasi nga lang. Romel Bakat. Okay, garantor daw ta ani. Oo, pwede sila nibayad. Nope. Daw na. Wala daw kabayad unya. Garantor man daw ka ani. Ikaw maka si Nanay Biding de los Reyes. Siya ang takin na narbaho man siya dito. Mapadala siya kwarta dito man kanunay iyatag. Ang kapait ani ron kay wala siya kabayad. Paano masabi? Nya, ikaw man daw garantor, so isip usa ka garantor nga ning perma sa umong opisina, mo ginamong paninglon. Siya raman si Tutor may bayad anak ko. Oh no. Kuan ra ba ni kabulan ang bitay niya ma'am? 5. Ha? 5 ka, 5 Hotdog! kabulan. Daghan na po. Dagan lagi. Sila yung Kaingon gali, natingala gali ni mo na nga ano siyang kabayad kani akong nabalaw man gud mig contact niya, unya wala man sila di man sila makontak. siya may kabayad dito. Kisa may nakabayad. Kani akong apo nga dalaga. Diba? Patubanga daw ma'am kay basin unya og namali lang sa opisina or Day. Tawag ka dang. Ano ko mo day? 5 na daw kabulan wala kabayad day. Ipakita tong resibo ni mo day. Ako may mo resibo. Ha? Ipakita ang resibo ko ito. Ito? Oh. Uy, wala ko lang ito. Wala na ho? Boy, mawala ka. Ayun ko wala abi. Ang gagipong ipusa di man resibo ko mo to. Ipusan rin mo ito man. Basta dito ito, anak ko. pero na siya resibo ma'am. Nope. Manang tawad ang imo. Ah. So ato ka ni unsa ka ni ma'am no kay ikaw man daw ang garantor. Parang may problema ka. Ang gigapang sa opisina kaya mining anhi dali kay follow up na mo ang payment di nakabulan. Ipakita tong panday. Ay pakita lang resibo dayon. Resibo day. Unsa may paagi nato ning kulang ma'am ug duha ra ka bulan so naay tulong nga. Bagway wala na bayri ani. Problema mo na yan. Sa kani ma'am nakay kabayad ani or i-promise lang sa nimo ni or istoryahon sa nimo tong nag-utang. Mo istoryahan jud ko lang ko ikabayad. Hey! Padala na sa kwarta ko diri atong una kaduha man siya nagpadala. Sinungaling ka! Karong po Christmas. Karon nakulang dahil yung kadal. Ikuhan kay duha man ka bulan. Yung sa una lang kada ni ma'am no ani na lang kay para tuod pud nga ning ani mi dari. Okay ra nga papirmahon lang minimo. Amo perma nga labi perma nga. Huwag mong subukan. Kanang ikaw igor ka garantor, then dili ka mo utang ani. And then wala ko kakabalo sa sitwasyon nga wala na bayri. Ay na lang. Lagi kay maamong magud ka ani ma'am kay ikaw may garantor. Bola lang yan. Wala ra ba ko yung kuyog anak dito pag pangutang anang motor. Lagi. Wala ko dito yung kuyog. Wala juga ani. Wala ko Gayo yung na. garantor. Nya ikaw mo amungan ani ma'am. Wala ko kuha na dito yung kuyog. Saan na lang Ako gani? may kuha na. I don't know. Ikaw ra bang paningal niya? Kuha lang nako ang kuan ma'am kanang documents. Perma lang oh para makita pod nato sa imo ha nga kuan wala mi ipakita nako ahagay kulang niya nga bayran.
Okay lang nimo. Day, tanawa ko no na resibo day. Tumasa day. Paunsa na ako ma'am ha, samtang nagpaabot pod. Sige na. Tuwa pangutang ako na sa bayan. Pasiwa man na gatot sa nito kwarta, San Miguel. Happy birthday, Nanay! It's a prank lang po. Surprise delivery day para sa mga nanay. Happy birthday! Katawan dudungan. So, dili day maningilay. Bigan sa motor. Ay, salamat. Nag-uwi ako. Nagul ka, Nay? Relax lang, Nay, ha? It's a prank lang po. Ikaw rami gisugo nila, Nay. Sila man ko dani gabuot-buot. Wala day utang. Wala, Nay. Kaning among gidala ron. Mo lang nipabayaran nimo. Hoy. Joke lang po. Okay. Alright, so mayong udto, Nay. Huwag mayong udto sa tanang tao nga natari karon, no? So anyway, basi na tingala ka. Nganong nami dari o kinsami nga daghan mig dala. Giilad bagit ka na mo nga kami day ang maningilay og motor. Bayad sa motor pero prank ra day, Nay. Joke ra day tanan. Nailad di ka, Nay. Kulbaan ka? Nag-uol. Nagkuhan ka naman. Napay pero nun. Nay, mayroon nung daghan no. Nga, dili ikaw may nagkuha. Then aside from that, wala ka dyan kagagarantor diyan. Wala sa. Okay. At wala ting klarohan. But anyway, it's a prank lang po. Joke lang po. So this time, pagpalaila sa me, we are from Everything Surprises, sponsored by Temple Fair. Nanay na rin na kay naalay sa ka-special person na gusto ka i-greet today of happy birthday Malakay! Alright, so yun nila kaniya ka-special, yun kaniya ka-palangga, yun kaniya ka-love. Nabisan to, wala siya na rin ay, is gusto lang niya ipabati sa imo, unsa kaniya kayo yung bisan wala siya na rin, is gusto lang nila ipasinati sa imo nga, special kay sila sa imo ha. O aside from that, bisan wala sila na rin, is gusto nila makisang ulo sa imong adlaw na natawagan. Wow! Are you excited na? Excited na ka? Birthday day ni mo today. Kapilan ni mo nga birthday? 75. Anyway, since birthday ni mo today, ka 75, dili na nato dugay-dugayan, dili na nato langay-langayan. So, na nato hatag ang mga special gift na giandam nila para sa imo. Alright? Ready na ka? Since ready na si Nanay, since birthday ni mo today, na siya ipadala sa imo na 1,000 bouquet of roses with money bouquet! Happy birthday po! Wow! Sana all! Nay, dalawa yung bouquet. Unsay sulod? Nay, kwarta. Nay, mga kwarta.
Ay, naara di ay. Late na na-realize din na. Kaya kayo magbulak na tanan. Wala na yung kwarta. Mga pila ka mo mong yatag sa mga nanay. Ako dyan ang timanan ha. Huwag niya, before may mauli, ako ito timanan, bisag daghan daw. Huwag na lang na mo eh. Joke lang po nanay. So anyway, birthday na mo today. Siyempre, yung nanay ka special, nasaan sila ipadala sa imuha na bouquet of balloon. Sabi happy birthday na! Kamusta ka? Wala bang laman? Wow! Happy birthday! Alright, so happy birthday! So syempre birthday ni mo today na inapos sila ipadala sa mga instant gift. Lagan sila mga pagkaon na ipadala sa mga. Syempre no, handa. Para ni mo na inapos sila ipadala sa mga 2 boxes Alberta's Pizza! Wow! Happy birthday! Alright, syempre birthday ni mo today, Nay. Iyon na isang sila ka-sweet sa imuha, Nay. Nasa na daghang ipadala sa imuha nga kakanin. Sabi lang, happy birthday! Wow! Grabe. Dali na lang, okay? Naghuot sa kadaghan. Okay? Siyempre, birthday ni mo today, Nay. Hindi lang kayo ka na mga special gift. Every birthday na gini siya mawala. Pampahaba daw ng buhay, Nay. Pansit, sabi lang po, happy birthday! Grabe. Grabe ka naghan yan. Siyempre, birthday ni mo today. Aside sa pansit sa binao, hindi lang kayo ka na. Tapos lagi padala sa imo nga 2 pieces lechon manok. Wow! Happy birthday! Nanagay daghagan ka, nadungagan ka yun. No? Grabe ka daghan. Wow, happy na ka, Nay? Nalipay na ka? Sure ba, Nay? Okay, dili sure. Ako na lang daghan balik. But anyway, syempre, birthday ni mo today na ay mga pagkaon, dili sa mawala. Lapos sila ipadala sa imuha na yung soft drinks, pampahilis po! Wow! Happy birthday! Sana all guys, si nanay. Saubos na yung ubos. Alright, happy birthday! Mapulike itaon si nanay. Sa kadaghan. Lipay ra ka, Nay? Lipay ra biya baya. Marag pinugsanay nga kalipay, no? Joke lang. Nasayad ko ha, grabe dyan ang kalipay ni nanay today. So aside from that, syempre birthday ni mo today, every occasion, gini siya mawala. Syempre birthday ni mo today, napon siya ipadala sa imo hanay nga red ribbon cake! Happy birthday! Wow! Dali na lang, okay lang. Oh, grabe ka special ang birthday ni nanay today. Naghana ni Nayoy. Nag-expect ka nga na mabot sa ni Karon? Nagdahom ba ka nga na maghatag sa imo ni Ron? Wala. Wala, Joel? Nya, kinsa kayo makahatag ni mo ani? Murang anak. Yung mga anak? Napa kay Bana? Wala. Hala, basinanin, manguyapay dari. Nay kay David ani kay Lola dari. Nay nag-discard ni mo, Nay. Wala. Wala kay gihatagan mo kag mga yun ani oh. Wala ka pala yung mga anak kanina. Wala dyan. Si nanay, sekreto lang. But anyway, syempre nahatag na mo mga special gift na gusto ipabot sa imo ha. Dili na to may bawat karon o kinsa gahatagan ni ka surprise. Excited na ko kanay o kinsa. Kinsa mo na? Kinsa? Dili. Si Nelly? Kinsa pa man? Mura. Maura? Hindi mo ang manguyabay diya eh. Dili na ko'y taon. At anyway, nasa special letter yung ipadala sa Monay. So ako lang basahon lang ha. Okay po. Dili na to may bawal doon kinsa Disney. Sa bugtong pinakabuutan nga inahanako. Happy birthday.
wala ko'y laing wish nimo, mahal kong inahan, nga tagaan pa kag dugang, ug taas pang kinabuhi. Sorry sa akong mga sayop nako, sa akong pagkamang tumanon sa gusto, pero ako paghihapon ni ang imong anak nga dili mo talikod nimo, taman sa katapusan sa akong ginhawa. Manghinaot ko nga malipayon ka karon og na-surprise ka sa akong simple nga pahalipay nimo, ma. Salamat sa pagmahal nga imong gihatag nako sukad pa sa akong pagkahimugso aning kalibutan na hangtod karon. Thank you so much. Enjoy your day uban sa imong mga apo ug mga anak diha. God bless ninyong tanan. Gimingaw na kay ko ninyong tanan, labi na nimo mama ko. I love you, and once again, happy birthday and see you soon. Nagmamahal, imuhang mapalangkaon nga anak na si Ma'am Nelly de los Reyes ng Bahrain. Palakpakan naman natin. Okay, so nagpanala din nga surprise from isimuhan na yung anak na si Ma'am Nelly nga nakakaroon sa Bahrain. So, nay, bisan sa kalayoon, wala dyan nakalimot imuhang anak sa imuhang birthday karon. Iyaha dyan kang kitaghaan o gingan ani nga surprise para mapalipay ka, para mapabati niya sa imuhang palangga kay kaniya o wala gud siya nakalimot para pag sa ulog sa imong birthday. Okay, nay. So, karon, naglantaw man imuhang anak, okay ra mangayo ko unsa imong ikasulti sa iyahang gihatag nga surprise ug unsa po nimo ang ika-respond sa iyang letter nga gisulat sa imo. So dali lang na kay naminaw si Ma'am Nelly karon nga nasa Bahrain, okay? Dali sa iyahan na kay Ma'am Nelly. Sa imong anak. Salamat kaayo, Nel. Nga niya, nagpadala ka rin ako. Hinaut punta nga atagan ko kapiskay kabaskog sa lawas. Taas mong kinabuhi. Makasilbi para ninyo, mga anak. Sa panay. Balakpak ka naman natin. Alright, so daghang kayong salamat, Nay, sa imong manindot kayong response sa imong anak na may naghatag nga surprise. Huwag na sa ito nga grabe dyan ang imong kalipay nga giyon ani pagkahitabo ang imong birthday today sa imong anak. So wow. So this time napakailaing anak da rin ay. Okay, so okay ra pangayo ko sa inyong birthday wish para sa inyong mother. Sige po. Ata mag-start kay ma'am. Dali ma'am. Tindugi, dito pikas. Okay, ma'am. So, imong mother is nag-celebrate sa iyang ika-75th birthday. Wait lang, ma'am. Unsa man imong birthday wish para sa imong mama? Ug unsa pa may kasulti sa imong manghod or magulang? Manghod or magulang? Manghod. Kanakaran sa Bahrain. Nga mo'y naghatag ng surprise. Ako ikastorya sa akong manghod. Salamat kayo sa imong paghatag. Dagahang mga grasya sa ako ang hinaot pa unta na patagang ka sa maayong panglawas, maayong paghunahuna. Labi na ni mama nga nagsalong sa ulog siyang mga adlaw nga natawhan, hinaot pa unta mahatagan ka sa kanunay sa maayong lawas o katagan sa daghang mga katuigan. Aray ko ikahatag. Palakpakan naman natin. Kiss mo naman si mother. Alright, so daghang kayong salamat, ma'am. So next, kinsamahan, anak. Dari ma'am, sunod-sunod lang ta. Dara. Okay, ma'am, so ang imong mama is nag-celebrate sa ulag sa inyong ka-75th birthday. Unsa man imong birthday wish para sa imong mother? Unsa po nimo ikasulti sa imong manghod nga mo'y naghatag kani nga surprise yung Nelly nga nasa Bahrain? Salamat
kay Nilno. Surprise ni Musko atong inahan, hinaot ko nga tagan kag main perlawas diha. Dayon paras nung inahan, salamat sa nang gipaabot ka sumahan. Ining 75 kung hinaot ko katagan siya main perlawas o taas kinabuhi. O ani lang, salamat kayo. We have her. Kiss mo naman si Mother. Happy birthday man. Alright, so thank you so much, ma'am, sa mga manilot nga birthday wish para sa imong mother. So, kinsa pa man, next. Mama. Ay, anak. Sige na. O, binalay. Binalay eh. Kinakusgang binalay. Alright. Okay, naipit pa rin sa balloons. Ay, dala na ba? Okay, ma'am. So, ang imong inahan nag-celebrate sa iyong ika-75 birthday. Unsa man imong birthday wish para sa iyang adlaw nga natawan karon? Unsa pud ang imong ikasulti sa imong sister-in-law nga may naghatag ani surprise? Salamat kay no, ning katuhon sa birthday sa ako ang ugangan nga si Mama Babiding nga nagsaulog siyang birthday nga tatawhan ika-75 niya katuig. Nel, daghan kayong salamat nga gitagaan mo ni mong surprise nga atong inahan manghinaot ko nga unta hatagan kag maayong panlawas diha sa imong pagpanarbaho. Isip dinalay lang isip si Mama og maayong hatagan siya maayong panglawas ining sumad niya karong natawhan ika-75. Daghan kang salamat Nel nga imong gitagaan si Mama. Og maraming salamat. Alright, so daghang kayong salamat, ma'am, sa may mga manindot nga birthday wish para sa atong celebrant. And then, responsive sa mga sender nga si Ma'am Nelly nga naka-celebrate. Alright, isa pa man, ako. Oh, ulit na. Then next, ikaw ga, ha? Okay, dito. Okay, gang, so birthday sa imong lola, unsa man imong birthday wish para sa imong lola. And then, unsa po ni mo ikusulti sa imong tita nga may naghahatagan nga surprise. Okay, may to. Happy birthday la. Wishing you all the best and more candles to blow. Hoping hatagan pagkagtaas yung kinabuhi. Then, mayong panglawas permente. Once again la, happy birthday. I love you. Wow. Takpakan naman na. Parang ni Mutia. Thank you so much, aning tanan. Magamping ka perminti dira. Then, unta hatagan ka perminti may palawas dira sa ato ang labang makagagahong. And once again, happy birthday la. Thank you so much, Tia. Ayan. Takpakan natin ulit. Alright, dan kayong salamat, gang, sa imong manindot kayong birthday wish para sa imong lola o sa response pod sa imong tiya. So, nasayad ko ang kanang inyong luha is tears of joy. Luha na siya sa kalipay, no? Siyempre, sa imong naning celebration, sa tang hapa si lola is makasulti taon sa natupapangga. So, pagit ka daw nila lana, makauban pa kagdugay. Nasayad ko ang Ginoo, always kinamagahatag ka na to. May panglawas, dugang pang katuigan sa nang kinabuhi. Okay, so silang ka na po, di ka na po siyang. Sige na lang. Okay, di ako na. Okay, sige, sabi sa ito. Alright, so yung mga lola is nag-celebrate sa iyong ika-75th birthday. Ano sa man yung mga birthday wish para sa imong lola? And then, ano sa man yung mga kusulti sa mga tita ka nakaroon sa birthday? Hi La, happy birthday. Tagaan ko nakagkaguitin La sa tagan ko kagmay nga panlawas. Salamat sa imong kayo La. Okay, Tia Sab, salamat kay imong gisurprise si Lula. Kanang salamat sa grasya diyon. Unta tagan kag may mapalawas dira sa barin o safety ang imong paguli. Wala na
once again, happy birthday. I love you. Ayan, palakpakan naman natin. Okay, so daghang kayong salamat langga sa imong malindot kayo nga birthday wish para sa imong lola. And then responsive sa tong sender. May mga tita nga nakaroon sa bury. Nasayad ko nga kanang inyong luhay, luha gina sa kalipay. Kisa maman, kinis. Halikan. Dito kay lola. Okay, so happy birthday la. Daghan dyan kayo gamahal ni mo la. Okay gang, sa mali mo ang birthday wish kay lola. Happy birthday, Sige lang, okay lang. Sige lang, okay lang. That's the expression sa tong love. Nay, anak si Mami. Mami, I love you too. I love that. Pagdating ka sa gawas. Once again, happy birthday, Lola. Ayan, palakpakan naman natin. Alright, so thank you so much. Ay, grabe no, nagnilakay ng mga apoy na nandiyo ka kapalangga sa mga apo, sa mga anak na, no? Abisan ko, yung naling ka celebration, lami po kayo pamatiyon na no, na samtang napaka, at least makadungog ka sa ilahang palangga dyan kay kanila, no? Huwag nasanit ko nga daghan pa katuigan nga moabot, nga mag-uban pagit mong dugay, no? Kamasayad ko nga ang Ginoo na always ang maghatag ka nato kapis kay sa panglawas. Kisa pa man, dira sa sulod, na pa? Ali ma'am! Ang galing na, may gahilak. Sige na po. Alright, so ma'am, nag-celebrate. Lola, mama. Iyaan. Okay, nag-celebrate imong tiya sa ika-75th birthday. Kung sa man imong birthday wish para sa iyahaw. Kung sa man imong kasulti sa imong cousin sa may gagaw. Sige no, ato mayong korto. Alabi na sa atong Ginoo nga nagagiyak na ato karon lawa. Kung labi na nimo tiya, naot kay tagaan ka ug maayong panglawas. Kung tagaan pa kag tagaan ka kinabuhi, ang taang Ginoo magpatiwala kanunay. Labi na sa imong kaayo sa pagtagas sa imong mga anak ug mga apo. Upor, dako ka salamat sa pagsurpresa mong ginikanan nga. Wala na mo damha, nga nai-ani ka ng asawa. Ang naiabot sa kinabuhian sa imong ginahan, nga sa imong pangandam. Kung ginaupor, natagaan ka may panglawas niya, labi na sa imong mayong amo. Maura, daghang may salamat. Happy birthday tiya. Ayan, palakpakan naman natin. Alright, so thank you so much, ma'am. Kanang iyong mga luha is luha gina sa kalipay. No? Siyempre, sa talagsaon nga higayon, at least, di ba, naingon-aning kahigayonan nga makasulti pa ta sa unsay atong gibati dala sa to ang iyaan, inahan, ug sa tong apuhan. Okay, kisa pa man? Si ma'am. Sige, ma'am. Okay. So, unsa man imong ikaw, ma'am? Gahawid, ambisa na, mabe. Okay, si ma'am ano ni? Hello po. Dili ni si Ma'am Nelly? Si Ma'am Nelly. Okay. Okay, ma'am. Sige, ma'am. Ikaw, basta na kay ka-birthday wish. Sige na. Happy birthday, Te. I wish more birthday to come to year. More birthday. Yan lang po. Ulawad kayo si ma'am. Happy birthday ulit, ma'am. Thank you so much po. Palakpakan naman natin. Okay, maragdagan na, no? Wala na siguro yung masulti pa dira or napay pahapol. Okay na. Go, sir. Masigog mahay ka din kasulti. Ali. Pasa daw. Alright, okay. So, maragigo na ang tanan, no? Daghang salamat. Once
once again, thank you so much everyone sa inyong mga nindot nga birthday wish para sa ato ang celebrant nga si Nanay. Okay, so happy birthday once again, Nanay Biding. Nasayod ko nga grabe kinang kalipay sa tibok pamilya nimo karon nga sa ulog pud sa imong adlaw nga natawan. Bisan pa man ikaw, bisan pa man si Ma'am Lely nga nako lang sa Bahrain. Grabe ang kalipay, kamot kay nalipay sa mo sa iyagi padala nga surprise today. Once again, palakpakan naman natin ang celebrant. Okay, so this time since birthday nimo today, ma'am, na sila gi-prepare nga song, imuhang anak, na gi-prepare nga kanta para sa imuha. So, gusto na ko na every anak or apo, atong i-dance si nanay, no? I-sweet dance na to. Kaya talag sound naman nga higayon nga para naata karon para magsaulog ka na yung ani, okay? So, samtang haranahan si nanay, kantahan, isayaw na siya sweet. Okay na ninyo? Sige, okay. Palakpakan naman natin. Pangarap lang ang iyong pagmamahal ay makamtan. Dahil sa ika ay mamatay, di kaya'y tila walang Uli. sana'y gumagising kung nangangarap man ang buhay na
naman natin. Okay, so thank you so much, partners, sa mga manindot nga song. Na-enjoy na ka, ma'am. But anyway, happy birthday once again. So thank you so much everyone sa pag-participate, especially pag-sayaw sweet dance na to kay nanay. Aside ko nga, kaling birthday celebration is grabe ka memorable, no? Ngayon, ani na hitabo karon sa celebration tungod kay Bang Nelly nga nakaroon sa Bahrain, may naghatag ng surprise. But anyway, syempre birthday ni mo today, Nay. Aside ko nga, grabe na dyan ka palipay, no? Mas malipay pag ito karoon, Nay. Kinaghan pa tao og set sa tong program. Sumod kinamon ng cake sa mga brand ng cake din. Kantahan ka na mag happy birthday, Nay. Wow. Okay? So, ang gihang tanan dali, tapok ta dali. Sa kilid din na, Nay, dali. Alright, so the cake, ang nakabutang sa ito ang cake. Happy 75th birthday! Mama Bibing, baka ka naman natin. Ready? Everybody clap your hands! Clap, clap, clap. Ready? One. Happy birthday to you. Right? Happy birthday to you. So good. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you. Everybody sing. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright, palakpakan naman natin si Nanay. So happy birthday po. Siyempre birthday naman today, Nay. Yan, Nay, dala lang sa. Unsa man yung mga birthday wish para sa mga adlaw nga natawan karon, Nay, sa bugawa ha. Okay, kay mga tapat ang balik. Unsa imong birthday wish, Nay, sa imong adlaw nga natawan ron? Salamat kaayo. Ani agi padala ni Nili. Ang grasya. Kung kinaupunta, hatagan ko taas mo kinabuhi. Kada nga aton sa tuig sunod ng maron. Ngatos katuigan nga tanan, nga malikay sa mga desgrasya nga tanan. Likay sa katalagman nga tanan. Likay sa mga balatian nga tanan. Okay, blow the candle, Nanay. Tayo pa kandila, Nay. Wala na, basta. Nagka-cake sila, Nay. Tayo pa lang, Nay. Tayo! Yehey! Ready? Happy birthday! One more time, everybody. Clap your hands. Ready? 1, 2, 3. Happy birthday to you. Ready? Happy birthday to you. Kanta good. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you. Alright. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright, palakpakan naman natin si Nanay. Happy birthday po. Nay, happy na ka, Nay? Alright, so mas mahappy pa dyan karoon kilami pa dance challenge, okay? So nasayad ko, kisang na niyo ang gusto nga sayaw. Dance challenge nga gusto niya himuan. Oh, nanginat yung kita tanan mag-participate, okay? Kailangan naman sa dagay, ayun mo maghawa, manayaw taron, okay? Oh, kamata. Alright, thank you so much! Mga certified paro-paro gym member. Okay, so fill up sa form niya ha. Alright, so happy birthday once again, Nanay. Grabe ka diba ang celebration karon. Palakpakan naman natin ulit. Okay, so thank you so much sa mga tanan nag-participate para sa paro-paro gym. Karon ako nang i-announce na certified paro-paro gym member naman, okay? So congratulations. But anyway, Nanay,
Before ta mag-end, hello po nanay. Dagan jud kay bisita no. Happy jud kay mo celebration karon. Nagdahom baka ni Ron nga ni nanay mong may tabo sa imong birthday wala no. Gikan sa pag-ilan andun sa Kalipay, sa may hilak, lipay na po. Inaagad lang na buhi. But anyway, mga tanan sa amin ni mo day. Unsa man imong gibati sa surprise nga gihatag sa imong anak karon kasi Ma'am Nelly nga nakaroon sa Bahrain. Okay? Unsa imong gibati sa iyang gihatag? Salamat kayo sa gihatag ni Mili nga surprise. Nalipay kay ko og dako sa iyang gihatag. O ginaot pa unta nga katok na anak ko sa iyo. Katagan sa kapiskay kabaskog sa lawa. Iway sa mga kabaotan. Kini akong gipangayo panayon sa Kristo ang Ginoo. Eh, palakpakan naman natin yung pinag-aaral. Alright, so once again po na, grabe ka. Bisan kami, mabati ginamo nga grabe nilang kalipay ng mga nabati karon sa surprise ni gihatag sa mga anak si Ma'am Nelly nga nakaroon sa Bahrain. So, in behalf of Everything Surprises, we are so thankful and grateful kay Ma'am Nelly de los Reyes ng Bahrain. Thank you so much Ma'am Nelly for choosing and trusting Everything Surprises. Nasayad ko nga grabe gid sa imong kalipay nga happy kayo ang imong pamilya nimo karon sa imong himo nga pa-surprise. So, nagpasalamat mig dako nga kami mo gipili nga para mahimo gini posible diri sa may Dinas Ligarda 1 sa Banga del Sur. Okay, so palakpakan natin ulit si Nanay. Happy birthday. Og nay nasayod ko nga grabe gyud ang kalipay bisan sa mga luha niya nasayod ko nabati na ako kana siya isluha na siya sa kalipay tanan no. Syempre talagsaon mi higayon nga nani ang pag-celebrate sa to ang adlaw nga natawhan bisan ikaw nay di ba wala jud ka expect. Okay, so sa WhatsApp nay dapat may birthday wish and declaration sa mga adlaw nga natawhan. Dalagon kayo ang Dios nga kabot pa ka sa imong ika-75th birthday. Nasayod ko nga kining tanan grasya na gyud sa Dios. Kaning celebration nato sa tong adlaw nga natawhan gikan sa pagkahimungso nato from the beginning is grasya na nga para sinati sa Dios sa tong kinabuhi man. I-enjoy na to tong kinabuhi nga ingon nga kinabuhi na dira sa kabubuton sa tanan sa Dios. Kay kaning life nato wala man tayo mahimo kung wala Ginoo sa tong kinabuhi. Wala nga always na tayo remember nga ang Dios wala na nagkulang ta nato sa kanunay. So nanay, magpuyo lang ta nga magmalinawan, magbalipayon, maban ang kalipay ug grasya sa inyong tibok pamilya ug gugma. Once again, happy 75th birthday. Greetings from Everything Surprises. Palakpakan naman natin. Alright, Everything Surprises sponsored by Temple Care. Bye-bye ma'am. Then flying kiss sa camera. Bye-bye po. Bye-bye. Bye-bye Nay. Flying kiss. Yeah. Alright, bye-bye everyone. Bye-bye. Kita-kita sa camera. Oh, kita mo sa TV. Sige, bye-bye. See you sa Facebook page and YouTube channel. Everything Surprises everyone. Kita mo sa akin, Tubok, Marine, and aside from that,